Ops, dire ko dapit kay daghang single mom dire. Paitan yung kinabuhi ah. Biyaan tas tong anak. Atol pa sa bagong tuig. Kurbida. Gilayasan ako. Tungod kay wa na ko'y panahon sa pag-uyab-uyab. Gusto na ginibataan nga mangita og mama ba. Duha ka tuig naman guning walay mama gud. Ug gusto ko pangitaan ni ron. Ano man jud ko ilang choice ani. Tay bataa. May nalang to muuli to gikag abroad. Malipay na to siya nga. Makakita na kung kapuli sa iyang mama. I believe I can fly. Ops, dire ko dapit kay daghang single mom dire. Kapuya, uy, wag ko nidawat sa abroad bay bata pa daw ko. Ato na ko sa papa bay. Madawat ko kung papa karon mas kuila lang ko tarong bay. Angad na ipis di ko kanida. Radyo ko masakal. Sa makanja kong kumbalik. Anga ay may mapapasaylo ko ang papa niya ay. Gutuman na ay. Justin? Papa? Ikaw wala pa? Paano kailan mo ba? Artista na ka. Ako ni nak, siyempre, ikaw biya nag-ingon sa ko nga mag-chicks-chicks ko ha? Nalipay gani ko nga ni uli ka. Hulat-hulat lang ron diri kay mang-chicks pa ko dito. Pa, di gutom na ba ko kaya ako nidawat sa abroad. Tagam ni mo. Kay layas-layas ka. Pag yung ingon pa kag-abroad karon wala na kay trabaho. Lutuin ko kape, kaya di gutom na ko pa. Kape tayo po eh. Sukol-sukol kag ginikanan. Karon nga di nimo kaya ang trabaho dito, unsay resulta? Diri ra gyapon ka paingon sa kuha. Walay bugas diri sa balayten. Diskarte dito. Kaya balagyan nato si Box, kaya natin papalit ko bukas. Kwarta japon pa. Unsay ibaligya? Pagtarong ha? Pinangga ka na ko na si Bugs ba? Lami pa nagpagkaon sa imuha ba? Ay gyud si gara-gara tinagid. Diha na kita ka mabunalan ba? Bahala yung kapay, balagyan niya ko si Box, karte ko kakuha. Bahala ka tin, basta akong giingon sa imuha. Ayaw ginag ibaligya si Bugs kay pinangga kay nako nang iruana na. Pangita og diskarte dito. Pangutang, pamaylo o basta makakaon na kagdili lang ka mapas mo. Kay mag-chicks ako. Wala ko lahan diskarte, impas din ang ni Papa. Gutom na kay ko. Kini, kwarta na. Tugoy, Box. Saan man, Box. May baligyan ng ka, Box. Kay gutom na kayo, Box. Pasensya na ka, Box.